Gugma, pamilya, kagkabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J, kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama, no? Mayo nga ka mga papa. Pwede kaya po. Kinsa nagsulat? Babae o lalaki? Lalaki man eh, Brad. Mayo nga agapod nimo, papa. Damay ka. No. Ako lang papa, siya din pa papa. Hapit na. Papa! Ay, papa! Kamusta mo, Papa J, Boy Nunoy? I hope na mo'y kabalintong this coming February 14. Ako, Papa J, Boy Nunoy, ara pa sa gitawag og ital-ital. Hindi ka Sige lang. magkabalaka. Importante subong nga panahon, importante buhi. Kana. Buhi. Buhi. Itago na lang ninyo ko sa pangalan nga Jover. Uy. Kala ko si Jobert. 45 years old. Na. Ini Papa J. Boy Nunoy. Nakita ko ang akong tatlo ka mga utod. Nga grabe ang pagpangabudlay, Papa J. Boy Nunoy, sa ilang pamilya, ilang mga kabataan, na halos di na gani makapaskwela, Papa J. Boy Nunoy, kag makahatag sa ilang mga adlaw-adlaw ng panginahanglanon like pagkaon. Bangod sa kapigaduhon, Papa J. Boy Nunoy. Di man kay ang isa ko kautod, 18 anyos pa lang, nag-asawa na. Ang isa ko man kautod, Papa J. Boy Nunoy, bago lang nag-21, nag-asawa na. Ang isa ko man kautod, Papa J. Boy Nunoy, 15 anyos pa lang, Papa J. Boy Nunoy, nakapusa na. Sila na tulo, Papa J. Boy Nunoy, may pamilya na tanan. Ako na lang, Papa J. Boy Nunoy, ang single, ready to mingle, og soltero pa. Oy. Ano pang ginahulat? Niya mo? Sugod na sa mga suking Sugod. butika. Sugod bahay. Papa J. Boy Nunoy, naisip na akong hindi na lang ako mag-asawa. Na, bangod, Papa J. Boy Nunoy, nakita kong sitwasyon pertigid kabudlay kag kapigado. Kung magdungag pa ako, Papa J. Boy Nunoy, sigurado nga masamot og kapigado ang sitwasyon. Ako ang nagabulig sa ako ang mga pamangkin, bulig sa pag-eskwela. O ba nang akong gamay nga negosyo, Papa J. Boy Nunoy? Nabuligan ko man sila. Ay, very good nga tito, ne? Very good. Pero, ang ako mga utod, Papa J. Boy Nunoy, may girito ka na ako. Isa ka babae. Ay, tago na lang nato, Papa J. Boy Nunoy, sa pangalan nga Leticia. Hala, pandamay na naroon. Si Leticia, Papa J. Boy Nunoy, bago lang ginabiyuda last 2019. Hay. Og si Leticia, Papa J. Boy Nunoy, nagapangidaro na og 56. Aba. May kwan pa. Pwede pa naman. May gatas. 45 versus 56. Oo. Kabata. Kagamay nga agwan. Gamay ka. Papa J. Boy Nunoy, kadua-duha ko subong. Kung i-grab ba na ako ni Papa J. Boy Nunoy, kay kung manggad lang ang pag-istoryahan, di basta-basta. Nagapanag-iya, Papa J. Boy Nunoy, og malapad nga manggahan. Aba. May minahan. Nga sarisahan. Wala na sarisa, Brad. Wala sarisa. Pero, Tinuan. Tinuan. Okay, isa pa, Papa J. Boy Nunoy, nagapanag-iya og mga parenta nga mga van.
Aba. Uy, big time ni. Sige na, Brad. Di na nato ni Dayonon ni Di na imong nato story, Brad. dayonon. So, kuhaan na, Brad. Ano pag ginahulat mo? Di na. Lagyan pa story-story. Kuhaan na, undangon na nato ning... Di na nato Dayonon ni imong drama. Silip na nanamon. Pero Papa J. Boy Nonoy, wala gid man ko'y feelings para sa iya, ha? Aba. Pandamay kang tangan. Tinalagi kayo, daghan, damo na kayo mga nagkakatabo sa kalibutan. May nalang na magkatilaw kag, wala pa ba siguro na erase na, 56? Wala pa. Paguro, Wala pa na iris pero nanlukot lang gamay. Kung Kung nang lukot, ayaw kabalaka na ay plansa. facelift, botox. Si Vicky. Ang damay ka. Amo na yung ginataga, gusto na ko tagag solusyon, Papa J. Bunil, basig makabulig mo kanakan. Para ganun yung maintindihan. Amo niya, ang mga natabaw. Manong! Dilya, Manong! sunod. Manong! Ano makang marag mo dyan, lapsi ka man. Sunod sa lingkod ni Gadil. Kinahanglan ko ginang bulig mo, Nong. Nong! Bulig. Sige, kalma lang man. Anong natabo? Si Junjun ang ginatrangkaso taas kayo yung lagnat. Pero, wala ko may bakal ng bulong, Nong. Di magaling ang imong bana. Ang bana ko nang wala pa kapuli as subong kay dito sa Jinsan subong nag-aobra sa construction. Nong, buligi po lamang ko na nung ay bisan 500 lang, Nong. Sige. Sus. Nong, Naluoy ako sa akong mga pangumangkot. wala ginapasag may mapalapitan kay Manong kundi ikaw lang, gid. Sige, ano. 700 ni, ha? Sige, Nong. 700 ni. Ang 200, pamasahe mo na lang. Sige, Nong. Di mo rin layo mo na yung pamasahe. 200. Bayaran ko lang nung kung Hindi na. kung makapuli na si Raul nung kag kung Si Raul. makasweldo sa nung salamat gid nung Sige. Ay, naku. maayo ganinong kay may utod ako nga pareho sa imo. Hindi na pa problema. Munang iwan ako gani nga sa una mga bata pa mo. Wala tani mo nagpangasawa dayon? Amo gani na nung kay Pras mo, 16 anyos pa ka. amo gani na nung Sige, di na lang ta magsisihay. kung pwede lang nung kagton ko ang siko ko nung Ayo. ginimo ko na nung kay tagod ka nagpadala-dala ako nung nagpadala-dala ako sa emosyon. Sige na. Gali Ah. ang pagkamura gali nung ako gihapon maantos. Sige na. Sige na, Dong. Lakala ka para Makamat ako, makabakal ka dito. Para makabakal ka. Salamat, Gid, Dong, ha? Sige. Salamat, Sige. Ay, akong mga utod. Naluhoy ako sa akong mga pagumangkon. Mayan na lang nga. Wala pa gid ako nag-asawa kay kung nag-asawa ako. Wala gid ako'y mabulig sa akong mga... Ay na lang. Nahitay. Tagaya ko kaisog. Para ato banguning mga klase nga mga pagtilaw. Anak! Nay, joke lang to, Nay. Joke lang to, Nay. Ang wish mo, aking tutuparin. Alamay ka, Nay. Joke lang to, Nay. Balik ka, Nay. Nanay, di mo joke. Anak! Anong imong nanay rapan imong kitawan? Tay. Wala to, tay.
Ano ka naman, Nung, gapon na taga na. Tagaan og pang-abuno, di ba? gani nung kay budlay abidong kay subong nga panahon abidong budlay gid panguma subong nung. Anong Kun buot mo ba? hindi kuano ka. Pilyor gid abidong. Muna nung pabulig tani ko pa pinansay mo nung ba. Way naman ako sa palapitan nga iban kay may utang naman ako dito sa piyak. Ti. Gayo ko bulig nung biyang yo lang nung. Amo na Bisan gining subong lang nga crapping bala nung. amo na gining hambal ko sa imo lagi nga. Pag bakatubas ko maayo nung ko nabala sa imo nung pasakaan ko lang. Hindi na po saka ay. May balayran pag idabi ko sang motor subong nung kag dudit ko na subong. Ako nagkuha bitaw ka ng motor nga. Kanang motora na. Ano ng motora na? Sakay gunong. Ay, abi mo na ako di na ako katong kuan. Tong bagong model or nga to. Di ko gusto abito nung kay Lucy? Ano? Lucy? kwanto nung ning sabot-sabot lang. Damo man, damo. Pero nung wala ba lang ko na pala nung. Sige, Mga Paula mo. chismi lang nung Sige. Kung makapatubas ko sang mayo nung, ti, balik ko nang imo kapital kag kumayo patubas nung tagaan ta kasang pabor. Interesan ko lang. May problema na, Oscar, pero susunod ha. Mga bata binong nag-eskwela pa. Lagi naghambal ko lagi nga, kung nagpati ka pa lang sa kuwasoon nga padayunon ni mo yung pag-eskwela pagkapulis. Natuman to. Sayang gani nung subong tani nung kung nakapadayon ko eskwela sa pagkapulis nung siguro nung rangko ko subong nung SPOT na. Di lang SPO10. Taas pa nga ranggo sa SPO10. Di ba? Anong tamanabin anong kay Sa'yo ka man nag-asawa. siguro nung Hindi ka masundog sa ko. 45 anyos ako, pero wapagin ko ng asawa. bugani nung nagmahay gid ako sa imo nung Nagmahay ka sa kuha nga wala ko ng asawa. di nung nagmahay kami nung kay Moni, way kami katapos pag-eskwela. Hindi na pagmahaya na imong sarili. Nagkapamilya nga temprano pa kag way ni nga daan kita ginasaligan pero sao man na nato nung siguro nung amo na Sige lang. ginapalaran ko nung. Paula Monta ka ha. Sige nung, salamat gid. Ayuhon mo ni ha. Oo, sige nung. Iklaro mo na yung mga kabataan mo, paampingan mo gid mahalungan mo gid maayo. Sige nung. Ha? Maayo nung yung kay may utod pa ko nga pareho sa imo kabuot kag maalwan. Ako pa. Mapos palapitan pero mabudlay pangitaon. Sige na. Sige nung, Para salamat naman- na nung ha. Sige. Nung mayong aga ni mo nung. Nanapog ka. Di ba dako mo kagranggo sa inyong syudad? Nung, tatako ato nung kay, wala ko kadaw kato ni aging eleksyon. Ano naman ang tuyo mo? Ano ka di? Mangayo ka naman og bulig. Ha? Tinuod ka na nung bilang imong utod nga pinaka kamanguran. Kung bulig nung kay napilyar na kong isdaan nung. Ang akong isdaan nga puro tilapia ang akong gipambutang. Nagbulos pa nito mga puyo na may nasulod. Ay, nako. Mga kabataan nung nagbudlayan po sa eskwela kay pamahaw, paniod to, balinghoy. Ay, nako. Sige. Ako'y mo pinansan ng imuhang isdaan, ha? Sigurado nga. Mayong daganan, ha? Salamat kayo ni Munong kay parang importante no nga mabuligan ko ni Munong. Pero sige lang pag-income ko nung tagaan og ipailailan ako to sa imo ang katong tagiya og kuan mga page. Aron makapangasawa na kanong. Ay, nako. Wala pa na sa kong una-una. Ron, ha? Anong pag-asawa ang nasa una-una na ko ron. Mabuligan mo na ako. Ako mga utod. Ha? Mao maguna nung kay Hatapon akong kaila po na amigo po na ako nga si Dato Kanakan.
Ginahanglan putog bulig nung. Si Dato kanaka ni mo bayin na kay nanana siya tagiya. Sa nanay mga gwapo negosyo na. Basta ang importante, buligan ta ka. Ha? Buligan ta ka. Para at least lang makita na ko kung siya mayo para sa imong negosyo, ha? Salamat kayo nung. Sige nung, wato kami kay kita pa mi ni brother kanaka na niya tatad. Mag-set pa mi og bali na. Sige. Ayuhan na, ha? Basta nung, i-promise ako ni Manong. Pag magkita mi ato akong amiga nga, kwartahan, pailailan ako to sa imo. Iskan, di na. Nagwa na ko'y plano mga asawa siguro. Madam, mayo kay nagkita ta. Ate, di ra kay imong nga manghod. Ang akong manghod, mga manghod ako to. Amo ning inyo nga balay. Mao ni mong balay, madam, pero madam. Kanami man siyang inyo balay, pero kung gusto mo, istoryahan mo si Jober. Hibuo nato ini nga si may bunggalo. Tadan ko top sa mga lupa dira ato ni na ipatiles. O kanang inyo dapog nga lupa ato ipatiles po da. Kadang inyong paso sa bulak, ipatiles da ako da. Basta, ingnon lang ni mo si Jober. Asa naman si Jober? Madam, padulong na sa diri, madam. Actually, Ay, nagtext na kagina ako pa. nga. Pero, madam, Pero akong gusto matamo, madam. Ikaw ang mahimong financier sa mga gamay nga uma. Amo ang ganing tawag og pispan nga gamay. Pero, may pabangkot ako. Pila ka ektarya ng ginauma sa imo nga bangkod? Kanang among ginabahin-bahin na subong, madam. Abot na og 13 ka ektarya. Pila? 13. 13? Bot sing ganon. 13 titina? Madam, 13 ka ektarya. 13 ka ektarya. Ihutik sa akot kay medyo malayo-layo ka, abi. Madam, ihutik ko. 13 ka ektarya. Ay! 13 hektar. Sabi ko Kana, gani madam. ko na. Kana. Sabi ko gani 13 titina. Ano ato? Baboy? Madam, Kadugay kay Jober, ha? Way ko pa man na siya na meet. Wala madam. ko pa na nakita. Madam, maayo ni kung mamit ni mo ang akong utod nga si Sila na Jober. ganing edad niya si Nanoy? 45, madam. Ay, 45. Apahong gwapo na. Galupok ang agi. Madam, if you don't mind, pwede ko mamangkot ka nimo. Sige. Ikaw, single man po ka, di ba? Ah. Tama, madam, pwede na ko nairito nimo ang akong utod ni si Jober. Ay. Kay since birth wala pa kinila ka-testing, madam, o gatugsaw-tugsaw. Ay. Wala siyang problema. Pero ikaw, madam, base ko. Huwag man ako nagabase sa physical nga appearance. Pero ikaw, madam, sa man ka, madam, single, married, o sa ba? Single ako. Kabalo ka nga daan pagpanaw sa nga imo nga busing. Huwag nagid ako nangita sang iban pa kay mabudlay na sa bunga panahon. So meaning, madam, mga itong, kundi na, Mga 10 years. 10 years na. Baga 2010 na daliwan si busing mo eh. Meaning, mag 10 years sa subo. meaning tubig na lang yun nag-agi-agi, ana. Ay!
hindi ka man magambal sa amoy na. Kada mo man siyang solusyon ko na no. Pwede mo nga hindi man ako mingawon. Sige, madam. Dahil naman Kung kaisa, nagapamati man ako kadrama ni Papaji kag Boy Nunoy. Kaya bisan pa paano, bisan may problema ako kag mingawon. Do ka nami lang bala sa piling bala. Do gabalik ang akong pagkabata. Ano ang nami, madam? Ang pamati o ang paminaw? Murag nga na. Mamati ako, ganindot ang akong paminaw. Ote, sige. Para na si Juber. Si Tol! Jober. Tol, Noy, sunod, Tol. Jober. Madam, kalma lang anay, madam. Kalma lang. Noy, amo ni mo nga utod nga si Jober. Mayong Brad, kisa ba ni... Sino ni Brad? Kagwapo. Tol, kini si Madam Leticia, Tol. Pwede ni siya mupinan sa to ang lupa. Tanan, di ba, madam? Sa insecticide, yes. sa abono o patubig. Tanan, madam. Yes. Oo. Just call me Lete. Madam, What is your name again? Si Juber, madam. Juber. Jober. Jober. Baka gwapo gali no isang imong utod. Wala ka man nagambal. Jober. May ara ako sang i-offer kung tani kay tungod ang magulang mo nagpalapit sa akon. Kay diri sa aton nga lugar pati sa banga ako man nga naga-finance dira sa mga nagapalapit sa akon. Madam. Amo ni nga negosyo ko. Pero mas maayo na nga diretson ko na ikaw. Sige, madam. Naga-finance ako sa gamay nga interes. Pero sang nakita ko ikaw, ihatag ko na lang ang pinansay mo ba? Boom! Parang Hindi ka na magkakabalaka, Noy Jober. Sa saka, kay ako na lang masaka sa imo. Tol, diba, Tol? Nindot nga balita na, Tol. Kung Jober, kay istoryahan naton. Sige. Brad, kuha isa dito si madam. Gusto mo, madam, kape o juice o tubig? Anong gusto niyo? Hindi ako kasaw sang kape. Si Otol mo, Nonoy. Nonoy! Kuwai ako sang lunok ganitid to. Lunok ang akon kay lunok. Katong sabaw sa kanon. Sige, Tol. Kuha dito, Tol, para at least mainit-initan ng sulok-sulok ni madam. Para maka-istorya kami ni Nonoy Jober. Nonoy Sige, Jober, madam, sige. ari ang mga kontrata. Excuse na, Tol. Excuse na, madam. Sige. Utod ka gini, Nonoy? Mag-utod mi, madam. Actually, apat mi mag-utod. Bali, ikaw ang ikaduwa, gali. Oo, madam. Baka gwapo sa imo, Ako na lang ang wala nag-asawa sa ila, asawa. Ay, maayo. Anong Maayo. Anong maayo, madam? Huwag makait-asawa ako. Wala naman sang bana. Wala ka na bana, madam? Oo. Nagbulag mo? Hindi. Bali, nagwana siya, nag-una na siya sa akon. Sorry, madam. Bali, 10 years na ako nga byuda. Pasensya kay madam. Wala ko if you don't mind, wala gid may naghagi-agi. Maagyan man ka og sad pulmon kag hapon. Amo gyapon ang porma sa akong mamon. Wala eclipse, madam. Eclipse. Lunar biya. Solar. Bisag lunar og solar og lunar Total kalendar. eclipse. Wala gyapon. Nonoy Jober. Madam. Istoryahan nato na. Sige, madam. Na ako'y offer sa imo kahit ang imong magulang nagapanugid man sa ako. Sige. Kahimtang sa inyong sitwasyon. Sige, madam. Mo na mong gusto ka nang mo invest sa mga bitaw sa mong negosyo. Naluoy man ako sa inyo gani pero mas maayo, Nonoy Jober. Operan ko ikaw. Sige, madam. Ako bahala sa tanan. Ang imong negosyo, ang imong kwan bala, ang imong mga utod. Sige. Kapitalan tayo na.
Tinuod ka, madam? Oo, wala ina siyang problema sa akon. Kabalo ka nga daan ang mga kabataan ko ara nasubong sa estates. May mga pamilya naman. Ako na lang nagapuyo sa balay namon. Pero, madam, akong ginahuna-huna sini, madam, ang mahimong interes sa imong ipahulam sa amoa para sa amoang uma. Hindi na magproblema sa interes. Anong ginahambal mo? Hindi na magproblema, madam. Wala na ina siyang interes. Why na ina siyang saka? Wala interes. Oh, wala na ina siyang saka. Basta sakaan mo lang ako. Nagapangita ako sa personal driver, bodyguard ko subong. Klaro na ko, madam. Kabalo ka mag-drive? Hindi ko kabalo mag-drive. Tistingan ako, madam. Hindi ka magkabalaka. I'll teach you, Doggy, how to drive. You want to teach you how to Doggy? Jober? I want you to teach me how to drive, madam. No problem, no problem. It's all right. I will teach you how to Doggy. Okay ba tong mga desisyon na to, tol? Okay na to, ha? Ikaw, Ano pag subong tol? Praktikal na subong nga panahon. Oo. Nag-istorya man sa ginasa ako nga. Mag-ut sa akong anong negosyo ko. Ambal ko, madam. Palay ni nga ako, madam. Kami isang gamay nga lupa. Kaga ako nagapanguma. Amo ganito tol. Lambal niya ang 3 hektaryas ko. Dugangan ko nun niya 3. Tol, siguro tako na nga pabor sa aton, tol, ha? Tama, tol. Kaya kung ako lang, tol, sultiro lang ko. Ako na lang mo tira to, tol. Hindi ka maghambal sa nga mo na to. Tira. Kung ikaw matira, tol, ako dulang. Damay ka, tol. Sige na pala, tol. Brad, kauna-una ko, Brad ba? Amo ning budlay sa imo, tol. Tanawa bala, tol, nalansang ka na sa 45. Kami ya, tol, mga po na dugay-dugay. Manghod mo kami, pero tanawa. Dagko na kamataan na mo mapusla. Di ano pa tanay ginahulat mo? Pila edad ni Madam to, haw? Pila edad ni Madam to, noy? Daga na ito mga 57, Brad. Ate, 57, noy. Pwede pa tana daya. Malay mo, Timo, noy. Makabata pa tinyo sa 50 City. Brad, Hindi pa man guro mo minupos na, noy. Di ba ang minupos mo, 59, sa 60, dira na. Brad, ano ba yung gusto ninyo, Brad? Asawahon ako si Madam? Sawahon mo na lang. Kagina, tol. Nagistorya kami gina, tito, tol. Daw manugid ya si mo. Ambal niya, sultero ginang magulang mo. Ambal ko, ma'am, sultero na, ma'am. Kag isa pa, ma'am. Amo na gilang namon ginasaligan, ma'am. Kay way pa man sa pangabuhi, ma'am. Kung wala sa kung may problema kami, ma'am, siya nang ginapalipitan namon. Brad, kung ako ni mo, Brad, para masalbar na nga itong uma diya, Brad. Amo gani na. Kana na lang ginang ibong atong pag-asa, Brad. Sige na, tol, ha? Pwede mo na, guro, tol. Piyungi lang, ha? Istoryahan ko to akong utod nga to si Kon. Hindi na, tol, Hindi, istoryahan masugot na ko. to si Inday, Istoryahan ko si Inday. Masugot na si Inday, gani. Day! Tawagan na ginanam. Si Inday. Day! Manong, Dali sa dari, Day. ari manong ang merinda nyo, tinanok nga kamuti. Kana mo, tol. Manong, Sige lang, tagkaw na ng tinanok na kamuti, tol. Wala ka naluoy sa mong mapamangkin, tol. uay naman tabi ko anong mo, kagisa pa nung. Sige lang ha. Bawi naman tanong kay kagina nagbilin si madam sa ako nung. Gibilinan niya ako 3,000 nung. Tanawa, tol. Mabakal daw kita sang bugas. Isa pa nung nagambal si madam sa ako nung kumusugot kami nga
dito kanay ko no sa iya. Ang balamon, way man na problema sa amon, ma'am. Depende man na si iya, ma'am. Kay siya man na makadecide, ma'am, kung may edad naman na si Manong nang, Pero Inday, kung ikaw, musugot ba ka nga, si Madam mo ito'y mapangasawa ni Manong. Hindi man sa... Day, kalma lang, day. Mauna-unahan ninyo, day. Hindi, no. 45 pa ko. No. 57. No, naistoryahan namon ginaninong sa mga utod nato no nga wala man kami din siguro nung nag-grab sang kuano nga oportunidad bala nung base mo na ni makasalbar sa aton nga pangabuhi kag kapigadonong pero malay mo timo nung siya nang swerte sa imo nung kag isa pa nung ano pang ginaulat mo nung 45 naman ka no, ang balamon sa imo nung piyungi lang no. Kana, Brad. Paisa na, Brad. Sa ilalom ka mo romansa. Sa itsura ni mo kumuson. Brad, dili na ni maayo inyo. Gusto, Brad. Una-unaan saan ako. Nadayaw na, Brad. Siguraduhan na, Brad. Kana na. Madam, Jober! salamat kay... Jober, na... ay pasensya. At di maayo kaya nakasulod ikaw. Pasensya Madam- kaya nakatapis lang ako bago ako naligo. Kabalugin ako nga. Padulong na ikaw coming ka na. Pero madam... Hindi ka magkabala ka, Jober. I'm coming. I'm coming. Pero, di na nga mga utod ko, madam. Ang hambal mo, di ba? Ari ang mga utod ko? Kagina pa manabi sila. Kago, ay ko na sila ginpadugay dire. Ginpapirma ko lang sila sa aton nga kontrata. Kay basi bala. Kontrata? Oo. Dali lang. Ay, madam, wala ko ka... Dali, nalibo ko, madam. Anong kontrata? Basaha ang kontrata. Dire nakasulat. Pagadian 18 anyos dakpan sa kapulisan. Sa labangan nga nagmaligya og droga. Donyor Canillas. Basahag maayo Balita na. Ay, balita di ay Mali na. na po na mo. Ay, wala man gali ang akon nga ang tsuhos. Madam. Dali lang mangap ka pabi ako. Di na nga akon ang tsuhos. Madam. Dali lang mangap ka pa ako. Madam. Madam. Di ka na ang tsuhos, madam. Nganong, Boy. nganong naama na dire microphone. Kay kinsan ninyor. Kay kinsan ninyor. Madam, buhay na, madam. Kay kinsan ninyor. Unsa nga microphone ninyor. Abe. Buhay na, madam. Sound check. Testingan ko Hello, mic test. Sound check. Sound. Arin na. Testingan ko. Mao daw maayo ang iyang tingog ba? Maayo galing may built-in nga speaker galing Abe testingan ko be. Isda. Piret boron bangros o barilis isda. Aray, lagi. Madam, okay na ba? Okay na to itong mga nastoryahan? Pwede na ko Sabi ko mo... gani, pirit bodboron bangros kag balirison lang nga. Ang imo nga isda noy gali kay mayara pagigali ikaw sang nukos. Bali, nabasa na nimo to. Nabasa ko na, madam. Oo. Pwede na ko muli. Okay na tani, madam? Ay, hindi ka magpuli. Higo pa na isang sabaw. Madam,
Di pagila kang pultahan. Are no, may kadina ako dire kag pusas. Ano? Istingan ta mabala katong kuan bala. Katong, you're the cure, you're the sure, you're the meaning of my sure delight. Madam? I wanna show you tonight. Love knows like you do, love you like you do. Jubir! What are you waiting for? You're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. Madam, buhiin na, madam. Buhiin na yung pusas, madam. Yor, atong mga utod mo kagina. Anong but mo kang balong, madam? Uy, kakabalo nga. Naghulap sila sang 500,000 balik kapital nila to. Hindi ka naman mo problema kung mabayran o hindi. Hindi ka naman mo problema kay ikaw ang ilang collateral sa to. Madam! Basta Nyor, sundon mo lang kung ano ang gusto ko kag makapalipay sa akon. Kay kung biyaan mo ako, Nyor. Madam! Kung biyaan mo ako, Nyor, ambot lang. Mapatay gid ako. Madam! Nyor. Madam, di nang susiyan yung pultahan mo, madam. Hindi na. Hindi ka na makagawa dire sa akon. Adi na. Tandayan ko ikaw. Madam! Ano gusto mo, Nyor? Manawagan naman ako sa imong nga kaparyentihan. Madam, di na among nasturyahan ta, di ba? Madam. Sa una lang ini ang masakit, Nyor. Pero sa kaligayan sininyor, Buhi ko, madam. maanad ra ka, Nyor. Madam, Dali lang, Nyor. Makuha lang ako it mantika. madam, kung anong ginigot mo, madam, kung anong ginigot mo. Madam, Nyor, ayaw, madam. hindi pag idalok sa ako ni Nanyor. Madam, buhi ko. Tanggalan ni, madam, tanggalan ni. Tanggalan. Hindi na, Nyor. Inigtapos lang nato noon niya. Sige na, Nyor. Hindi ka na magkabalaka sa interes, Nyor. Sakaan ko doon subong. Madam, nasa sa akong tuhod. Nyor. Madam, Palangga-alang bala ko gamay, Nyor, kay ako na bahala magpadako. Madam, ayaw, madam. Nalasa sa paa ko. Tando, diin bukid. Madam, ayaw. Diin bukid. Nagtaas ang sungad niya. Madam, dili ka na suso. Sige na, Nyor. Madam. Nyor, tanawon ko ang imo nga banisil. Madam. Ayaw, madam. Ayaw. Malabay ka, Nyor. Nagpakiloy. Masugot ka, hindi. Nagpakiloy. Sugot, dili. Madam. Di na tong nilkater. Masugot ka, hindi. Nyor. Madam. Masugot ka, hindi, Nyor. Nyor. Madam. Ako na bahala sa imo nga banisil, Nyor. Madam, pero dili Sugot niya ka, mo na dili, istoryahan no? ta. Dili niya mo na istoryahan ta. Hindi. Bawion ko ang 500,000 karon. Sugot ka, hindi. Di na tong akong nga nail cutter. Ano mo na nail cutter, madam? Di na tong akong nail cutter. Ano mo na nail cutter ko? Kung ang mag-atras ka, Nyor, matamaton ko ini nail cutter karon. Madam.
Madam, ayaw, madam. Madam. Nyor, masugot ka hindi. Madam. Magunaw na sa Kung madam. masugot ka, Nyor, dugangan ko ato 100,000. Pero kung hindi ka magsugot, Nyor, ikaw ang bahala. Kung sa imo ang ulihi nga desisyon. Importante, matutuod ang ako nga pagpalangga sa imo. Kung hindi ka, hindi ako mamilit. Imo na lang na. Ako, pero Nyor, Madam, tama na ni madam. Kailangan na akong muli, madam. palangga lang ba? Hindi ka na magpuli, Nyor. Hindi ka na magpuli, Nyor. Madam, kailangan ko na mauli, Dire ka madam. na sa akon. Madam, buhiin na, madam. Nyor! Ay, abaw, Nyor! Nyor! Madam, Amo siguro ng rason nga why ikaw nakapangasawa ay. naman, madam. Nga why pa ini nakihad. Alam, may... Hindi pati mo galit uli, Nyor. Sige, Nyor. Hindi ka magkabalaka, Nyor. Tulion ko ikaw pinaagi sa nilkater. Madam, ayaw. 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 Nyor, Ayaw, madam, ayaw. una lang ini masakit, Nyor, ha? Madam, ayaw. Matamaton ko na nilkater. Agay. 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 Tupagat lang ini isang subay. Agay. Agay. Kalining nga, rason nga, why ikaw nakapangasawa. Hindi ka magkabalaka. Kung ano ina, dawat ko kung ano ka. I love you, baby. Lame kayo! Yor! Okay kayo! Lame kayo! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Nyor! Nyor! Tapos ng dilkater. Mandamay ka, Nyor. Ay ka man naghambal, Nyor. Pandamay ka. Abot ano hagi ka nilkater to no? Porma o ka ni. Gakurba ba? Malilyaso. Ang pamangkot niya, Brad. Ipadayon ba? Niya ang pakipag-relasyon. Padayon. Kaya ara na. Ara naman na. Pero ara gyapon si mo ang desisyon. Na. Sa ulihi maanad ka na Nyor. Maanad ka na, Nyor. Yan na, Nyor. Nyor! Parigos dun. Bulilyaso ka, Nyor. De, ikaw, Brad, ano mambal mo sa iya? Padayon o dili? Ara gyapon sa imo Nyor. Oo, kung mapadayon ka kung hindi, ikaw gyapon pa ka decide Na. Oo, malay nga ma-advisean ka na mo hindi magpadayon, ikaw ya Tama. nagpadayon doon. Basta kung ano Nyor, limpyo ang imong tinutuyo sa iya. Padayon sa pagigugmaan nay. Gigugmaan nay malangkin nyo doha. Nanugit. Mali ginahambal nyo rin nga, it doesn't matter. Tama. Pero kung may mga ginabatya ka naman siguro sa iyang pagpalangga. Why not? Pero kung wala, gid, bagay, hindi man mo pwede pugson ang imuhang feelings. Kung wala, gid man para sa kay madam, siguro si madam po, huwapo po sa camel si madam. Sobra pa sa kamit. Prangkana na sa siguro si madam. Kung ano gid ang tuod mo nga ginabatsyag para sa iya. Ay budlay man mag-expect si madam nga nagupod-upod ka sa iya tapos wala ganay feelings dai ka para sa iya. Budlay gihapon ka Nyor Jover, Importante kung may ginabatsyag ka, then sige. Pero kung wala kay ginabatsyag, importante man
nga ihambal nimo sa iya ang matuod. Correct. Nagalantaw dahil sa to Brad sa Facebook Live si LM Galban. Oy, good morning, ha? Mga membro sa mga kasundaluhan na dara sa may North Cotabato. Good morning. Kamusta mo dara? Salamat da. Especially sa engineering department. Salamat sa pagmamati. Ang story ni Nyor Juver, pwede nyo balikan sa itong YouTube channel Kabrigada, ang Boy Nonoy Papa J. Ato ng YouTube channel Kabrigada, Boy Nonoy Papa J. Para sa iba pang mga kabrigada nga mga episodes sa tungkol sa kung imo live drama nga wala ninyo na batian. Pwede nyo balik-balikan sa itong YouTube channel, ang Boy Nonoy Papa J YouTube channel Kabrigada. Yan ano friends, ang atong unsay kung imo live drama. Opo, siyempre mga dili dramatista. Pero mo drama. Ay, arakada! Inyong porok chairman, Papa J. Og leader sa mga tanod Boy Nonoy. Pero lang sa inyong paborito, numero 1. 95.7 Brigada News FM. Music and News Authority. Tama no!